Now, I cannot forget about this a story. I don't think if this is true, but kapila ni siya ni circulate nga story dili lang sa social media, but sa mga storya, sa mga books, or sa mga daghang kong nabasahan ni sa una sa mga text pa. Ako ni nabasahan kani mag-send og quote sa una ba. Batang 90s ko. Ako nabasahan na ako ni na story, and gusto po na ko i-share sa inyo. Now, na usa ka Japanese company nga ang ilahang product solely was kaning ginatawag og isda, no? Kay as we have known nga, I don't know what kind of fish in particular, but as we have known, kaning Japanese, kaning mga Hapon, hilig kini sila og kanang kilaw-kilaw, no? Kanang gakaon og mga raw nga mga flesh sa fish ba, sushi, unsa pa na mo kilaw gay na sila butiti, di ba? Nga mga unsa na kanang puffer fish, di ba? Mga inana ba? So mo gyud na ang ilahang trend. Basta Japanese hilig jud kay na sila og mga kilaw. So tungod ana nga culture, ladies and gentlemen, ang mga dila sa Japanese is very na train gyud siya nga makaila sila unsa ang different, makabalo sila sa difference between fresh nga isda o kaning gi-freeze na nga isda, dili na siya labas, no? Tungod ana nga culture, ilang pagkahilig sa kilaw. So there was this particular Japanese company nga ilang product is kaning mo supply og kanang fish para anang mga restaurants, kanang mga sushi, so on so forth. Now ang ilahang problema is that by the time nga madakpan nila ang isda dito sa Laod, ila pa mang i-travel pabalik. So ma-store pa silahang bangka, no? Or silang unsa ba na, silang gamay nga barko, silang fishing boat. And then by the time nga kauno na siya dito sa mainland, malasahan na gyud sa Japanese nga dili na gyud presko ang isda. Mo na ang ilang struggle, mo na ilang issue. So that is why sige sila gunaw na unsaon man gyud nato ni para ma-preserve ang kapresko sa atong isda. So nag-meeting sila. Inani atong buhaton siguro, nagkuan sila, nag-mind brainstorm. Inani atong buhaton para ma-preserve nato ang kapresko sa isda, dira sa ato mga fishing vessels, magbutang siguro ta og kanang freezer, kanang butangan nato og kuan ba nga ice ang atong ibutang ba nya. Pag natay madakpan, idiretso din nato butang dito kay para ma-preserve siya sa ice, no? Butangan din nato kasi ng ice para dili mahilis dayon. Now, sige, mayo na. Ilang gisulayan, ladies and gentlemen. Dakop silang isda dito sa Laod, ilang gisulod dito sa particular space nga naay mga ice, and then takluban nila, gibiyahin nila padulong sa mainland. They were very nervous sa diha nga gitilawan na ang maong isda. But unfortunately, sad to say, maura gihapon ang reaksyon sa mga mupalitay sa maong mga isda nga dili gyud naadyoy kulang, dili gyud presko ang isda. So again, nagmeeting na pud sila. Unsa man gyud ang atong buhaton na ni para mapabilin or atong ma-preserve ang kapresko sa atong mga isda. Sila sa una nga nagbutang na ta og compartment nga naay ice. Sa pa man gyud ha? Then naay isa ka tawo ni suggest, what if magbutang ta og aquarium sulod sa atong fishing vessel? Kay kung sa ice manggod, sa diha nga madakpan na to ang isda, mamatay na siya. Daw ma-preserve siya sa ice pero namatay siya sa biyahe. So siguro mao na ang makatanggal sa freshness sa isda. So why don't we butang og aquarium, something sa sulod sa ato ang fishing vessel, and then pagdakop na to sa isda, nagkisi-kisi pa man na atong ibalhin dito sa aquarium para magbuhi pa siya dito. Unya atong ihatod sa mainland. A very nice idea, a very great idea by that someone. So mayon tingon head nila, okay, sige, buhaton na to na. Ilang gimodify lang fishing vessel, gibuhatan nila og aquarium. Aquarium, may term na? Aquarium. Dili glass siguro puno, kay fishing vessel man. Siguro, I think, mga compartment lang dito silang kuhan, yung ibutan na lang tubig. Pagdakop nila o isda, ilang gibalhin din dito. So, ang isda dito, naglangoy-langoy. And then, as confident na sila, kaya na lagi ni.
paghatod nila sa mga products nila dito sa mainland sa panahon nga tilawan na. Again, they were quite nervous. Pagtilaw sa kadtong quality control, quality checker. Pagtilaw, sad to say, maura gihapon. Naadyoy kulang. Naadyoy something nga dili, nganong dili man gyud fresh ang isda nga buhi man na siya pag-abot diri. So ilang giobserbahan ang ilang fishing vessel. Unsa man kulang niya? Ilang giobserbahan. So samtang ilahang gitan-aw, they have found out that pagsulod nila sa isda dito sa murag aquarium, do buhi siya, pero gikan sa biyahe sa ila dito sa Laod hanto dito sa mainland, malipong ang isda. Tungod kay gamay ra kayo ang space sa aquarium, unya wala siya kalihukan, so motong magpundo lang siya, unya along with the kanay dagan sa fishing vessel, malipong ang isda di ay. So that is why mas stress ang isda, maapektuhan ang iyahang lasa. Tiaw ba na nga pagka metikuloso? Grabe. Metikuloso, apil ka na ila pag yung nalasahan ang pagka-stress sa isda. Amo to tinuod ba na, but this has a very great lesson, no? Now, ila na pong gi-estudyahan unsaon naman yun nato ni para ma-preserve ang ka-presko sa atong isda. Unsaon man yun nato ni? Meeting na po sila, na brainstorming na po sila. And then there was a crazy idea that was suggested. Ingon ako sa individual, "Sir, excuse me kudasai." Japanese man. Asya, sir. Bisayaw na lang nato ni. Excuse me. English. Excuse me. Na ako yung suggestion. What if sa sulod sa ato ang water tank, ato mang isulod ang isda dra, no? Unya malipong siya, ma-stress siya tungod kay nag-stagnant siya tungod sa biyahe, and then gamay ra pud kay area. Why not magbutang ta og shark sa sulod sa water tank? Dili po tong dagko kayo, kanang gagmay ra gud nga masigo sa ilang water tank. So curious ang head ana tong kang ano man, basta sila ato lang sulayan. So mo tong out of desperation or desperate measures na to nila, sige para ma-preserve na ato ng buhatan, ibutangan nila shark ang ilahang water tank, unya gidala nila dito sa Laod, pagkadakop nila sa isda, gibutang nila dito sa water tank kanay shark o gibiyay sa mainland. And then pagtilaw sa mga isda, Lil Fam, dito na nila natilawan ang kapresko sa maong isda. Unsay sikreto? Nangutaan ng head nganong naunsa man ni? Unsay kaning panghitabo behind aning shark nga naa sa water tank. Samtang ilang giobserbahan, ladies and gentlemen, they have found out nga sa diha nga ibutang nila ang isda dito sulod sa water tank nga naay shark, dili mas stagnant ang isda, dili malipong ang isda tungod kay gukod-gukuron sa shark, no? So mahimong askil ang isda, active kay isda. Samtang nagbiyahe ang maong fishing vessel from gikan sa Laod hantod sa mainland, magukod-gukod sila dito. Perting abtika sa isda hantod pag-abot nila dito sa mainland, nakulbaan pa sila to isda. Imuon siya, tilawan din siya, and then ilahag yung nakuha ang kapresko, ang sikreto sa kapresko sa isda. Now, that might not all be true. Wa mo kabalo kung tinuod ba na or basig tinuod yun di ay siguro na. But the point there is, necessary, no? Necessary ang sharks nga mag-exist sa ato ang mga kinabuhi. Kaya nga naman, kung ang ato ang kinabuhi hapsay susama sa the calmness of the sea or hapsay kaayo, walay mga problema, unsay mahitabo sa ato ang katawhan, unsay mahitabo sa ato ang individual, mahimo tang susama sa mga isda nga luya. Kanang maanad na ta sa kinabuhi nga, balik-balik man ning kinabuhi oy. Wala na challenge ani. Inana siya ba kanang mahimo tang stagnant hantod nga maluya ta, mas mukos pa sa ato og stress, and that would be giving a negative impact dili lang sa ato ang
physical nga pagkinabuhi, but as well as sa atoang espirituhanon nga pagkinabuhi. That's why sharks are necessary. That's why giants are necessary. And now I would like to throw it back to you kaning isa sa atong mga objectives nga akong giingon sa inyo earlier. Nga wala na ako nanaingon, but akong gisulat diri, gusto na ko isulti ni sa inyo nga when facing giants, there is no other best reference but the story of David. No? As I have said earlier, ladies and gentlemen, giants, troubles, problems, pagsulay, sharks are necessary sa ato ang kinabuhi to make us active, to make us spiritually healthy, and to make us perform even more, no? That is the secret, no? So sa diha nga naatay mga makita nga balakid sa atong mga plano, let us not take that as an makaluya sa atong mga kaugalingon. Let us take that as an opportunity to grow, no? To enable ourselves to grow spiritually, physically, mentally, to grow, no? Let us take those opportunities para ato ang mahasa ang atong kaugalingon, and let us turn those opportunities to something that would benefit us. Now, I've already told you that we are born champions. Now, ladies and gentlemen, Lil Fam, if you are still not convinced, kung naapagyapoy mo yung mga duda sa iyong kaugalingon, our story or ang story nato with Daniel and Goliath, or David versus Goliath, wala pa nahuman. I still have my trump card na gusto na ako ipakita sa inyo, i-present sa inyo, to tell you and to prove to you, ladies and gentlemen, nga we are born champions. Nga sa wala pa ta nabuhi nining kalibutan sa diha nga mo pay pagpanganak nato, sa diha nga gipalit ni Kristo ang atuang mga kaugalingon from the bondage of sin, nagmadinaogon nata. This is why. Let's proceed to the story, or let's proceed further sa atoang story. Now, have you noticed, ladies and gentlemen? Siguro, of course naman, dili man jud siguro ingon nga ang Bible mamali og sulti og isa ka account, or naay mga mali, no? And we also believe nga the Bible tells kung unsay gisulti dira sa Bible, mao gyud pod ang nahitabo before. Now, I would like to take you to the verse to 1 Samuel chapter 17 still, yet in the verse 17 verse 43. Now, sa diha nga, I'd like to remind you of this ginagmay nga mga details. Sa diha nga si Goliath ni baba gikan sa valley para mo encounter kang David, no? By that time, sa diha nga nadunggan ni David nga gihagit si Goliath, no? Nahagit si Goliath sa mga Israelhanon, and Goliath was also challenging the God of Israel. Dito natandog ang personality ni David, nga siya this is a very courageous act, no? Sa tunga-tunga, in the midst of all the soldiers, the Israelhanon nga mga soldiers that were shaking in their armors, that were panicking, nakulbaan, that were intimidated by Goliath, there was this one kid, one shepherd boy nga mitungha, nga may volunteer para musukol kang Goliath. Now, David's goal sa iyang pag-adto dito was not to battle against the Philistines. Remember that, no? He was only there because gisugo siya sa iyang papa to hatod lunch sa iyang mga igsoon.
But then as David heard Goliath nga giinsulto ang iyahang Ginoo, he acted out. He volunteered himself nga siya ang musukol kang Goliath. Now, ingon diri, now David was the son of an Ephrathite of Bethlehem in Judah named Jesse, who had 8 sons. And in the days of Saul, the man was already old and advanced in years. Padayanta 13, the 3 oldest sons of Jesse had followed Saul to the battle, as I've said earlier. And the names of his 3 sons who went to the battle were Eliab, Abinadab, and the third, Shammah. David was the youngest. The 3 eldest followed Saul, but David went back and forth from Saul to feed his father's sheep at Bethlehem. Sige din siya kadto-adto balik-balik. For 40 days, the Philistine came forward and took his stand morning and evening. And this time Jesse said to David, "Take for your brothers an ephah or of this parched grain and these 10 loaves and carry them quickly to the camp to your brothers." So gisugo siya nga maghatod og rasyon sa iyang mga igsoon. "Also take these 10 cheeses to the commander of their 1,000. See if your brothers are well and bring some token from them." Now, samtang naghatod si David ani nga mao nga mga pagkaon, as I've said earlier, nasuko siya sa diha nga giinsulto ni Goliath ang ilahang Dios. You can read it all along dira nga mga verses, no? To cut the long story short, may volunteer si David nga ako'y mukuha na kang Goliath and I will deliver you, Goliath, sa amo ang Ginoo. And with that, ladies and gentlemen, ana si King Saul nga, okay, so ikaw man kaya ang mo atubang kang Goliath, suotan ning armor, dalaan ning shield ug dalaan ning espada. Kay ikaw mo atubang dito niya. Gisuot og action ni David, but ingon siya nga dili ni kasigo sa ako or dili ko ganahan ani, dili ni ako ang ako ang kaning way of battling against a soldier. Dili ni mo ako ang fighting style. So that is why ingon ni David nga hubuon ako ni, mobaba ko dito with just only a sling. Dalaran ako ang sling o ang sudlanan sa kaning bag, no? Gamay nga bag. David went there and sa diha nga Goliath, si Goliath ni baba adto nga valley, ingon diri. In verse 7, chapter 17, verse 7, the shaft of his spear was like a weaver's beam, and his spear's head weighed 600 shekels of iron. And his shield bearer went before him. Now, ganong gisulat pa man dira nga samtang nagbaba si Goliath didto, naa siya shield bearer nga nagdala sa iyang shield. Now, Goliath was a very strong warrior, a veteran in doing battles, but he was not acting like one. No? Na siya yung mga dala, mga armas, but nganong dili man siya ang nagdala og shield? Nganong naaman siya shield bearer? When in fact, before, ang shield bearers only accompany those archers, no? Katong mga artillery soldiers nga naman, tungod ang mga archers, dili nila makakaya og dala og shield tungod kay ang during battle, duha ka kamot ang ilahang dalaon, bow and arrow. Now, take note of this small details ha. Ang mga archers before, maora yun nagdala og shield bearer. But in the case of Goliath, naa siya shield bearer nga gidala. Nga sa ngalan nga infantry manunta siya, pwede ra gyud siya ang nagdala ato, pero anong napamagyud siya shield bearer? Isa. That is one thing that we should be taking note of. Another thing. Now, if you would be turning to the verse 43 of chapter 17, still on 1 Samuel, ingon dira, and the Philistine said to David, and the Philistine or Goliath said to David. Samtang nag-abot sila dito, nakita sa Pilistihanon or si Goliath nga nagdala siya og pastol niya, si David.
ingon si Goliath ni singgit siya, "Am I a dog that you come to me with sticks?" And the Philistine cursed David by his gods. Kani, ladies and gentlemen, lelfang, am I a dog that you come to me with sticks? Unsa ang gidala ni David dito as he was a shepherd boy? Pastol, staff. Was he bringing a stick? No. Pero anong stick ang giingon dire? And what's more is that ang giingon ni Goliath dire, sticks. S, which means plural. Nganong mao man ni ang giingon ni Goliath nga ang gidala ni David that time is pastol man? Isn't it a little bit odd nga naa siya kauban nga shield bearer? Unya naa pag mo pag yun ang giingon, am I a dog that you come to me with sticks? Now actually, kung imo siyang basahon, siguro imuhang mauna-una siguro binuangan ni Goliath tungod sa iyang kuan niya. So man di man nakadulot sa ako ah. But ladies and gentlemen, little fam, let me tell you one thing. Now, the second deeper issue here is that many medical experts believe rason nga nung mao ni ang giingon ni Goliath is that because Goliath had a very serious medical condition. Uy, unsa daw? Medical experts say nga si Goliath na ay gibati, na ay sakit, na siya medical condition. Unsa man na nga medical condition? Quoting from the book of Malcolm Gladwell, he looks and sounds like something or like someone suffering from what is called, take note, he is suffering from what is called acromegaly. Unsa man ni acromegaly? A disease caused by a benign tumor of the pituitary gland. Karon lang ni siya nga study sa ni gawas. A tumor of the pituitary gland, and this tumor causes an overproduction of human growth hormone. So, does that connect the dots? Unsa daw? Ang kani nga condition renders the pituitary gland to abnormally release growth hormones nga mas daghan pa sa recommended nga gina-release dapat sa ato ang pituitary gland. So kung daghan kaayo ang growth hormones nga gi-release, di ko kalimutan sa akong lula before may matulog, pag dili pa gani may tulog malapas nag alas 8 mo ana din na siya nga pangatog na mo kay nabiyaan na mo karon sa growth hormones. Unya sundugon din sa kung igagaw. Mo na siya nga, "Oy, pangatulog na daw mo kay nabiyaan na daw ta sa gut hormones." Amo to gut hormones pa ba yung paglito ka na karon, but growth hormones from the word growth is mo'y rason para motubo ta, and kung abnormal ang pag-release sa pituitary gland o growth hormones, then therefore abnormal ang atong pagdako. Thence Goliath. Another thing which would explain Goliath's extraordinary size, as I've said earlier, no? And furthermore, one of the common side effects of acromegaly is, panggunit mo sa iyong mga bangko, is vision problems. Pituitary tumors can grow to the point where they compress the nerves leading to the eyes, with the result that people with acromegaly often suffer from severely restricted sight and diplopia or double vision. That is why, ingon si Goliath dito, "Am I a dog that you come to me with?" Iyon siyang sticks, tungod kay siguro siyang panglantaw, gamay ang gidala ni David, and ingon siyang sticks, plural, because naa siya unsay ginatawag nga double vision. Dili siya libat ha? Dili siya libat, but that is only a condition from his effect na siya sa condition sa iyahang tumor sa iyahang pituitary gland. Ladies and gentlemen, ang ako ang punto on this episode, again, I'd like to tell you,
that bisan unsa pa na ang imuhang rason, bisan unsa pa na kadako sa ato ang ginaatubang nga mga pagsulay, mga problema sa kinabuhi, bisan unsa pa na ang ato ang mga giants, ang ato ang mga mountains, sa ato ang mga tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Ladies and gentlemen, I tell you right here, right now, that we are born champions. Sa diha nga si Goliath nakigbatok kan David, or si David nakigbatok kang Goliath, ang iyang kadaugan didto ra ba nagsugod sa diha nga nag-away na sila? Wala dito sa Valley of Elah nagsugod ang kadaugan ni David. Nagsugod ang kadaugan ni David sa diha nga gipanganak siya. And he was trained as an artillery, ug si Goliath trained siya as an infantry. If you would notice, ingon pa siya dire sa verse 8. Choose a man for yourselves and let him come down to me. What does he mean by come down to me? Dili ba pwede nga siya ang muadto? Na-expect siya nga muduol ang kalaban siya, because he was expecting nga ang mulaban siya is an infantry also. And he was expecting nga muduol siya because ang iyang eyesight hanap. Wala siya na-expect nga iyang makalaban that time is an artillery soldier, which is David. Ladies and gentlemen, ang training pa lang ni David dito sa sheep o ang training ni Goliath sa war, nag-decide na sa kadaugan ni David ani nga battle. Another thing is that ang pagkatao ni Goliath nagdetermine na sa kadaugan ni David ani nga battle. Sa diha nga si David, kaya kay muigo mo hunter kayo, kaya mo igo og mga moving nga mga animals, nga mga threats sa iyahang kuan, sheep, kaya niya mo igo og lion, wolves og bears. Here comes Goliath, ang nakiglaban siya, which has a vision problem with his eyesight. Daog na daan si David, ladies and gentlemen. Artillery si David, infantry si Goliath, daog na daan si David, ladies and gentlemen. Wala pa nag-ila si David og si Goliath, daog na daan si David, ladies and gentlemen. And that is also the same as us. Wala pa naabot ng mga balakid sa atong mga kinabuhi. Wala pa naabot ng mga problema, mga pagsulay, mountains giants sa atong kinabuhi. Nagmadinaogo na ta. Sa diha pa lang nga gimugna ta, sa diha nga gipanganak ta diri sa kalibutan, I tell you, nagmadinaogo na ta. Unsa man ingyud in taon ng mga atong mga ginaatubang karon. Nga many years before gipakamatya na ta. Salvation is already ours. Unsa na kinahanglan nato buhaton? Let's stay faithful. Let us stand with God. And let us be kaning not only strong physically, not only strong in battles, but let us have ourselves trained spiritually, trained physically. Dapat gina-prepare na to ato ang kaugalingon para ana ang mga battles. Because biskan pag moingon ta nagdaog na daan si David ato, kung wala siya gibuhat, kung wala siya nag-train didto, dili siya mabidinaogon kang Goliath. That is also the same to us sa ato ang mga sitwasyon karon matag usa. Let us enable ourselves to undergo training, no, to sharpen ourselves. Para bisan unsa ang ato bangon sa kinabuhi, we can defeat those things. Let us be faithful. Now, isa sa mga perspective anang faith, no, is that inani. Ang blessings man good gikan sa Ginoo is naara na dira. Naara na siya dira ang blessings. Now, ang ato ang access para ana nga best blessings is ang ato ang faith. Let's think about it as blessings as kaning dako kay siya nga water container or kuan. Butang nato juice or unsa ba na dira. Now, if ang ato ang faith would represent a straw, kung gamay ang ato ang straw nga isop-sop dira sa blessings, ang ato ang madawat sa atong kaugalingon, ang atong madawat nga blessings is ginagmay ra pod.
Kung ginagmay ang ato ang faith, ginagmay ra pud ang ato ang blessings. But what if, Lil Fam, ang imuhang faith, ang imuhang isuksok dira sa blessings, ang imuhang i-access dira sa blessings dili straw. Kung dili imburnal, ibutang na to, imburnal imong ibutang dira. Unsa kaya kadaghan nga blessings ang moabot sa imuhang kinabuhi. And that is what faith is. Mao na ang function sa faith sa ato ang kinabuhi. Now, samtang ko nag-browse dire sa ato ang samtang ko himo og Bible reading sa kaning personal lang nako nga basa sa Bible. I was thinking about this Heroes of Faith na ato ang segment dire sa Little Faith nga podcast, no? Kasi ko una nga ang ginagamit sa Ginoo usually are not perfect people. In fact, they acknowledge their ilahang mga kaugalingon nga mga pagkukulang. David, sa diha nga nakasala siya with Bathsheba, nangayo siya pasaylo, and tungod kay nasipyat siya. Moses, kabulo siya nga weak siya sa pag-istorya, niingon siya sa Ginoo, dili na ko na kaya. They have acknowledged their weaknesses. But why is it that God used them though? Now, samtang ko nagbasa dire sa Genesis chapter 3. Nagbasa ko sa Genesis and then I arrived here at Genesis 2 verse 9. Let me read po to you. Genesis 2 verse 9. It says, "The tree of life was in the midst of the garden, and the tree of the knowledge of good and evil." So sa diha nga gibuhat sa Ginoo ang kalibutan, himo niya ang kalain-lain nga mga creation from separating the waters from pag-emerge sa land, sa vegetation, sa animals. God was always saying that it was good. Maayo ang iyahang binuhat. Now, sa diha nga iyahan ang gihimo ang Garden of Eden, this is just something nga niabot sa kung una. Ingon diri nga sa tunga-tunga sa Garden of Eden, aduna siya duha ka kahoy. Special nga kahoy nga iyang gibutang. The tree of life was in the midst of the garden, and the tree of the knowledge of good and evil. So nakauna-una ako nga, Lord, naabot jud kay plano since the beginning of creation. Naa na kay plano nga sulayan ang imuhang katawhan. It's diha nga imong gisulayan ang katawhan, I believe nga kabulo ka unsay sangputan ani nga katawhan kay duha ka kahoy iyang gibutang dito. Pwede ra man ta isa nganong duha man gyud. Sa akong perspective, human as I am, it is I think to test his people. Na una, isa sa akong na-learn is that ang kanang mga pagsulay sa atong kinabuhi karon, that is not like rare. In fact, that is very common, no? Atong ibutang sa atong una nga sa ato ang kinabuhi naayod na common kay na ngano man. We are designed to be tested. Tungod kay pagbuhat pa lang gyud sa Ginoo, even sa sinugdanan pa lang sa Garden of Eden, naa na siya test giandam para sa iyang katawhan, no? Kang Adam of Eve. So right there, right at that moment, I know that Lord God had already foreseen the future. I know that God had already seen Jesus Christ hanging on the cross, and hence I also know that during that time, sa sinugdanan pa lang, sa pagbuhat pa lang sa Garden of Eden, God was already executing the plan of salvation. Tungod kay gibutangan na niya og pagsulay sa sinugdanan pa lang. Padayon ta. Now in Genesis chapter 3, nabasahan ako, paabot na ko sa Genesis chapter 3, nabasahan ako, no, nga verse 1, "Now the serpent was more crafty than any other beast of the field that the Lord God had made." So I don't believe, ladies and gentlemen, nga
wala kabalo ang Ginoo nga naay serpent didto. I don't believe that. I don't believe nga nakagikan sa labas sa Garden of Eden, kaamang ang serpent dito, nakasulod dito sa Garden of Eden nga wala ka bantay ang Ginoo. Uy, naalagi ni serpent. I don't believe that. I strongly believe nga kabalo ang Ginoo nga naay serpent dira sa tunga-tunga. Naay flaw, naay sipyat, or dili sipyat, naay flaw, naay something evil dira sa tunga sa Garden of Eden. And yet, ladies and gentlemen, take note na iyang gidescribe ang Eden still as good. Even though kabalo siya nga naay serpent dira sa tunga-tunga. Now, it enlightened me about something. As humans, perhaps we have our own definitions of good. Perhaps we have our own definitions of perfection. Mayon ta good, kung mo define ta good, something that is not bad. Kanitawhanan ni maayo gini siya. That is because siguro nakita nato nga wala siya dili maayo siyang kinabuhi mo na nakaingon tag maayo. That is our definition of good. Our definition of perfection is flawless. But you know what? The time nga gitawag giingnan sa Ginoo nga ang iyang creation is good, although iya kabalo siya nga naay serpent dira sa tunga-tunga. That is the definition of God with the word good. Nga luyo sa kanindot, luyo sa ka-perfect sa iyang gibuhat, though naay evil dira sa tunga-tunga, He still called it good. And you know why? Ako lang niya, perspective lang ako niya. And you know what? Sa atong makita sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi, daghan kay tagrason nga, Lord, dili ko takos ani kay makasasala kay ko. Lord, dili ko inani, just like Moses, David, and all of the people in the Bible. Nakita nila nga dili sila takos tungod kay naa sila dili maayo silang tunga-tunga sa ilang kasing-kasing. But you know what? God still used them because God saw them as good. God saw them as perfect. God saw them as fit nga mo participate, nga mo buhat siyang mga instruction. And that reinforces sa ako ang quote nga giingon ganina that God does not calls or God does not choose the qualified. Wala gapili ang Ginoo perfect, wala gapili ang Ginoo good o walay tatsa. But God qualifies the chosen. Irregardless of unsa ka makasasala, irregardless of unsa ang dili maayo nga mga butang, irregardless of unsa nga serpent na ang naa sa imong kaugalingon, God can still use you sa iyahang ministry. And He knows, He sees you, and that He knows nga naa kay flaw sa imong kaugalingon, but He tells you that you are good. Ladies and gentlemen, the story of David is very nindot. Very nindot. No? And even though pila na ka years before the creation, pila na ka years after the creation na itabo ang story ni David, the funny thing or the thing that always amazed me is that ang story ni David is still relevant dito sa the creation or sa the beginning. And that is why I am during that time, sa diha nga ako na-realize, it brought me to tears. And it made me realize nga, grabe ko, I know myself, dako kay ko kakulangon. Grabe ko ka makasasala, but still, nevertheless, God uses His people. God qualifies the called. So one thing nga atong buhaton is that only to answer the call. Ladies and gentlemen, I hope, Lil Fam, I hope nga ato ang nagarner, ang ato ang kinahanglan nga masabtan karon. In this episode, akong ibalik sa inyo ang tulo ka objectives nga ato ang gi-aim, nga ato ang ma-comment. Ato ang ma-acquire after this episode. Number 1, giants aren't often what they are. Giants aren't often what we see of them. Makita man nato silang intimidating, but kaya ra kayo. Makaingon ta nga after we surpass that giant,
Kaya ngunta nga, kaya ram di ay. Giants aren't often what they are. 1. And number 2, being an underdog changes not only people, but the world. Sa diha nga si David, usa ka shepherd boy, himo siya achievement, pinaagi sa pagtabang sa Ginoo, he changed the world. And number 3, ang ako ang ibilin sa inyo for this episode. Lil fam, ladies and gentlemen, asa man mo karon na minaw, let me tell you this. Doesn't matter how big that giant you are facing in right now, we are born champions. You are born champions. God bless you, ug amping pirmi. Mayong adlaw sa inyong tanan, this is Klein, yung admin sa Little Faith, and if you have been blessed by this episode, ayaw kalimot follow and subscribe sa among social media platforms. We are available on Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, and Spotify. Bless us with your comments, and to bless others as well, please hit the like and share buttons below. Ayaw kalimot, always remember, all it takes is a little faith.